Okay guys, good morning sa tanan. Labi na jud sa akong mga new subscribers o sa mga bag-o pa lang mo bisita diri sa akong YouTube channel. Please subscribe guys. Hit the notification bell and click all para updated ka sa mga video nga akong i-upload every time nga na ako'y i-share bahin sa healthy tips about supplements and especially about sa mga healthy nga mga pagkaon. Okay guys, ni ata diri kay para nako i-share ninyo. Mao kini akong pagabuhaton every morning guys. Para magpabilin nga healthy og kanang lig-on ang mga joints, muscles and nerves and para mo active ang ato ang gitawag mga hormones guys. So kinahanglan ta nga mag-exercise permi guys. So mao na akong pagabuhaton guys para mapa-maintain ako ang akong mga muscles nga dili ka na weak guys. Okay guys. So ang akong buhaton karon guys is mag-push up ko. Mga 1 to 15 lang una kay padong naman sa computer ron guys. So let's enjoy for watching guys. Mao na akong sit up guys. kaning duha ka kamot guys i-form tanig ka ng triangle and then itungod yun tani sa dughan para mo build ang muscle sa inyohang abaga niya at the same time sa inyohang bukton. So let's start guys. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Okay guys, so diha lang sa ta guys kay kada buntag actually mukuha na ko og tag 25 ka push up guys. So gi-maintain ako is tag 25 para kahibaw mo guys dili lang muscle og nerves ang posible mabenepisyo na to sa ng push up kundi pati na ang function sa inyohang kasing-kasing o kinini ang baga guys. So daghang salamat guys, and then after this video guys mo inom na sad ko og supplement which is ang Usana Cell Essentials guys nga pinaka power guys kay mao kanay nakapasurvive nako guys during the pandemic. So kung ikaw guys usa ka sa mga nagplano nga mag-change sa inyohang lifestyle guys into healthy nga kanang habit guys, so uban ko dere guys pinaagi sa supplement nga pinakanindot which is ang Usana product is nindot jud ang kanang result guys, amazing. So thank you so much guys, and don't forget guys to subscribe, like, share and hit the notification bell para updated ka sa mga videos. So thank you guys and enjoy for watching. Bye bye.